Nalingaw ang mga miyembro sa LGBTQA+ sa Davao del Norte sa giandam nga Sports Fest alang kanila sa Alvarez Foundation. Sumala ni Jen Maliwanag, ang chairperson sa Nanay Nicolasa Diaz Alvarez Foundation Incorporated, tumong sa aktibidad nga mahatagag lugar ang mga miyembro sa LGBTQA+ sa komunidad diin mapakita nila ang ilang mga talento sa sports. Nagtigi sila sa boxing, basketball, volleyball, Mobile Legend Tournament ug laro ng lahi. Usa sa pinakaimportante sa aktibidad ang gipahigayon nga community service HIV/AIDS awareness orientation nga natigayon sa Barangay Magugpo North Gymnasium o Gamazing Race sa Davao del Norte Sports Complex Ground. Ug syempre, ang highlight sa aktibidad ang Mr. and Miss NNDAFI Pride 2022 diin natigayon sa Davao del Norte Sports Complex Davnor Gym. Sama sa colorful nga flag sa mga miyembro sa LGBTQA+, mabulokon ug napuno sa pagmaya ang gihimong aktibidad. Ang Sports Fest nga gitagana alang sa LGBTQA+ sa nisgutang probinsya dakong tabang aron makabaton ug maayong panglawas, makatudlo og disiplina, respeto, panaghigalaay, leadership, resilience ug teamwork. Tumong sa Alvarez Foundation, mapalambo ang person's physical abilities ug labaw sa tanan ang matudluan sila og good sportsmanship ingon man masuportahan ang ilang mga miyembro luyo sa mga diskriminasyon nga ilang naagian. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.